Ang atong ebanghelyo nagtug-an og usa ka kinaiya nga gusto ni Kristo nga atong batunan aron dili ta madala sa mga yawanon nga mga buhat sa atong mga leaders, pipila sa mga leaders. Nya unsa maning kuana matod pa ni Kristo, busa kinahanglan tumano ninyo ug sundon ang tanan nga ilang isugo kaninyo, apan ayaw ninyo sunda ang ilang mga gibuhat. Nindot no? Mga anak nga nakaginikanan og mga buangon, hala sunda ang tanang gitudlo nila nga maayo. Ayaw na lang pagsigig subay-subay nga mura sa kag-unsa da, may lang ka musulti, di ka kamaong mubuhat. Ato nang tungaon, may man silang musulti, nagsulti man sila unsay tinuod, ala mautoy sunda. Ang katong ilang gibuhat nga wa muhaom silang gisulti, ayaw na lang sa tug sunda. Sige, lingi ay mong tupad ing na angay bakang sundon o dili ing na. Kaya basig may lang ta sa sulti nya di ta ka maong mubuhat sa atong gisulti. Pero mas mosamot nga sundo nato ang tao nga kamaong musulti, kamao pag yung mutuman sa iyang gisulti. Kana bang gitawag nato bag witnessing, walking the talk. Himuong aktual ang iyang gisulti. Amo na diri sa atong unang pagbasa gibutang dinhi nga ningon gyud si propeta, ingon ang Ginoo, kamong mga taga Jerusalem, labi na mong mga pangulo sa Jerusalem, mura mog taga Sodoma o Gomora. Kani biyang Sodoma o Gomora ngilad kay ini nga lugar. Unya kun usa ka kapangulo nganlan ka og mura kag Sodoma o Gomora, murag sakit-sakit gina siya. Pero nganong gibasihan man to ni Kristo, ni ingon dayon siya, panghugas kamo og hinluin ninyo ang inyong kaugalingon, hunong na sa pagbuhat og dautan, buhata ang maayo, patunhaya ang hustisya, tabangi ang mga dinaog-daog, panalipdi ang mga ilo, labi na gyud ang mga biyuda. So kini din pag-translate sa pulong sa Ginoo nga igsoon, kanunay yung nakasentro sa pag-alagad sa labing nanginahanglan. Ikaduhang lingi sa imong tupad na moalagad ka sa inyong silingan nga kawatan. Na labi na gyud ang inyong silingan nga kawatan na pusilan dito sa silingan kay nangawat nya na-admit sa ospital, operahanan, wa gyoy bayad nya nakahibaw man ka, nakaila ka niya, unsa man mutabang ka o dili. Moingon ka dili ko pader, mura kag taga Sodoma and Gomora. Ngano man wa man ka mutabang anang nanginahanglan, kawatan man na pader ug ato nang tabangan kuan na sad na siya, malagsik na sana niya, mangawat na sana. Ayaw na lang na huna-hunaa ang mosunod. Ang importante nagsunod tas Ginoo nya. Kung buhaton na nimo, wa gyud kay paghuna-huna, wa kay pagsubay-subay og unsay dangatan aning tawhana, unsa sa kay buhaton ani og maglagsik na ni siya. Basin baya wa lang daidamha mapariha siya nila ni San Agustin, nila ni San Pablo, ni San Ignacio of Loyola, nga sa human sila nakasinati og mga gitawag na to transforming experiences. Kanibang mga sakit nga eksperyensya makapatransform baya ni nato, gitawag na to makapamold ba, makapausab, makapanindot sa tong kinabuhi kining mga sakit nga mga eksperyensyado. Labi na gyud kon makasinati tagkalisod og kasakitan, unya tabangan tas mga tao nga atong napasakitan.
Unsa imong bation? Ang tao nga imong gipasakitan maoy mitabang panahon sa imong helplessness. Unsa pa man iguman nimo ana, mopasakit pa ka ng tawhana ug di lang tingali ka buang, di jud ka mopasakit. Muundang na jud ka pagpasakit. Para nang bana ba mangabit unya dangtag mga 30 ka tuig muuli dayon nga naman paralyzed naman, agas ng laway. Nya ang kabit, di naman to muatiman, ari mas asawa. Nya ang asawa sad nga buutan kayo kay nagsunod gyud pulong sa Ginoo, walk the talk. Iya sang giatiman ang iyang bana bisag nagtuo ang iyang luha. Unsa may bation sa bana? Bisag ang bana di nato kasulti, sa iyang hunahuna magsige gyud og ingon, Ginoo pasayloa in taon ko. Nakasa gyud ko nimo, makauuaw kay ning akong kinabuhi. Niya ang akong bana, ang akong asawa wa gyud mohonong sa pag-atiman nako. Uwaw na kay ko ani ana. So di naman siya katingog, vegetable naman iyang lawas. Magsige na lang siya ampos, Ginoo tabangi taon ning akong asawa nga malikay unta nis kadautan. Di ba? Nindot na kayo. Nya mabuhat mo na. Ambot lang ninyo. Na si Kristo diri sa atong ebanghelyo ningon siya, ang mga leader sa kalibutan nagbugkos og bugat nga palasunon nya gitungtong nila sa abaga sa ilang mga sumusunod, pero sila dili kagamit bisag usa na lang katudlo para tabang pagpagaan sa maong karga. Kinsa maning mga tawhana nga atong gipabugatan, kanabitang taas kay tag standard of morality. Unya i-impose gyud natog maayo sa mga huyang nga mga tao, mga makasasala nga usahay din sila kakita sa kaluoy ug pasaylos Ginoo din hinato kay condemning kay tastanan. Hawda na usahay maingon ko nga di man ginasakto no nga musod ta dinhi simbahan nga atong gisulob para sa mga babae mag-spaghetti, mag-short ana, di man ginasya sakto. Pero para nako di sad ko mobalibad og naay musod dinhi sa simbahan nga mao nay iyang attire. Ngano man aron ma-welcome nato ang mga tao nga dili pa kay suod sa Ginoo, atong ma-welcome. Basin pa ma-establish di ay ang friendship nila og sa Ginoo. Nya inig ka kahibaw na nila nga ang Ginoo di ay nidawat nila ang simbahan, mo-welcome nila. Unsa may sunod may tabo, ila na nang ipahaom ang ilang kinabuhi sumala sa gitudlo nining simbahan nga nag-atiman nila, nga nagpangga nila. Daghan kayo ang mga istoryas kinabuhi nga nangausab tungod anang initial friendship. Kana bang maging sino ka man mamahalin kita. Kana bang dawaton ti ka bisan pag wa pa ka magbag-o. Mao nay pinakanindot. Dinhi bita sa ato daghan kay karon ang namalit og slots nga sa una wa gina sila palit-palit og slot. Nya unsa may hinungdan gani ang uban ani nila dili mga Katoliko, diya bitay misa kog patay nilunggob gyud pa picture nako mga unom tingali to kabuok, pader picture minimo pader kay idol kay kanamo, nintambong sila ba kay parinti tingitos minatay nya pa picture sa ko dito ana ingon pa sila pader palit biya minimo slot. Ako, kanindot, praise the Lord, simba gyud mo kanunay ha, kay haron kapalit mog slot, ana-ana pa ko, paglakaw na nako, gisundan ko sa katong, kuan ba katong, usas mga tagtungod sa kanaganing akong gimisahan, ingan din siya, Father, lipay ba kay ko, na kung ano man siya, katong nagpa-picture nimo, ako man tong mga parinting, apulos born again, nako ha? Yung ano nagpa-picture mo lagi to, siya nga, ambot lang, lipay lang ko nila, nga nitanaw desan sila nimo, nakoy, congratulations, may yung namatay na inyong mama kay nagkaabot mo,
Para nako kaniba mga initial friendship. Basin pa magkahiusa ta sa usa ka Ginoo, sa usa ka prinsipyo nga matod pa diri magsulat sila mga bersikulo, ibaligto sa ila mga bukton, dagko kay sila mga sudlanas bersikulo, pero wa nila tumana. Mas maayo pa nang way bersikulo nga gibasa, pero di agisuwat sa ilang kasing-kasing o gipamatud-an sa ilang mga buhat. Kaysa kanang memorize na to hapit tanang bersikulos Bible, kada na to sulti pulos taga-quote sa Bible, pero musangko sa panag-away, musangko sa pagsigig tinulisukay sa mga kamot, binasi pagyod sa bersikulos Biblia. Pagkaluoya na to ana, no? Muna hinaut unta nga ato ning puy-an og magpadayon tas pagtinabangay bisan paman og do natay mga kasakit og napasakitan. Manindog ta.